Mga kablawiks, mula agmi sa Balay Sungayan, gihol nga Negros Oriental. Mugahin po ko kura sa akong asawa, lingaw-lingaw pa. Para mawala yang problema. O sinasi problema na ko, dito niya isugid. Mga kablawiks, kanang gitawag nga murahan. Mga kablawiks, samahan niyo kami sa aming paggala. Loh. Tahuri. Produkto ng pisok. Tahuri. Kani mo ay nagpugas oh. Mo ay nagpugas si Rothschild si Dinio. Pila ni kabulan daw? Tres kabulan. Tres. I fall. Wala. Napag kita din mga kapag. Tara, picture tak picture. Pag kita kabot ito, Mga bad siya oh. Funny experience. Bata. Nasagasaan ng isang bata. Ngalan. Hala, kanindot sa view. Nasakol. Nagagol ka. ay, mandi palagian mandi oh. Sul. Oh, Kita kan eh. sana jero. Nga balay. Layu aman di ay ani. Balay rong gisag motor. Kelayu aman di ani no. Okay. Grabe. Labi talaga nato din eh. Wow, no. Oh na, mo na ang aton. Layu aman. Yay. Buntod ani among arian. Buntod ano si buntod oh. Aku tasan jud lagi. Agi bulog magpasa. Ang atuna day mga kablawiks. Indot kuno kay view sa babaw. Kablawiks kuno, kutasan god. Bula kong bulog. Imo ko nang bulog tig bulog. Tama, kita kayo. Bayan. Kaya sa kamay ko na siya. Nah, tama. Ang atuna mga kablawiks. Hangak god. Hangak god mi. Grabe mga kablawiks. Nah, Christine oh. Hangak god. Okay ra. Mau din ni murahan dire. Purtim juga nindo ta. Mau din ni gitawag mura mga kablawiks. Ay baru mura oh. Mau di ay. Mau di gitawag mura di ay. Ha? Mau din ni. Mau din ni mura di ay. Lah. Kanindo tas view. Wow. Grabe. Murahan. Balay Sungayan. Ano? Okay, kuya awa. Ligid yung motor dire ah. Sus, pagku. Hawa ano? Ha? Hawa kayo noon. Proper gyulngan. Pwede na naman ko. Yuhu.
Abot na gud mi dire sa tuktok. Ah, napaday dito baba oh. Na guys, wala pa di ay may abot oh. Yan indutag view mga kablawiks. Ay, gina ba duwa picture? Kita ba ba? Kuha na. Murahan, kihulngan. Murahan, balay sungayan. Murahan, moadto mo sa murahan. Balay sungayan. Mura, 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 porting ang atuna. Murahan, porting ang atuna. Kung gusto mo, hilig mo, pakutas, pasingot, sa murahan na lang mo moadto sa balay sungayan, gihulngan. Murahan, gihulngan. Murahan, balay sungayan. Murahan, moadto mo sa murahan, balay sungayan. Mura, mura.